This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Ang lugar. Maing adlaw Sabado kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome ning atong tulumanon. Sensor Lee, Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad ni atong mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay, nagpabiling buhi, nagpabiling labas sa panumduman. July 15, 2023, lain suwatan po na usab ang atong at pagtagad. And this time, ang atong letter sender, o sa kanagngalan, o Cat. Buenos stand by Cat, alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nance Herbal Capsule and U-Aid Herbal Food Supplement. Ang talagsaong kombinasyon sa Nance ug U-Aid, makatabang aron free ka sa mga balatian. Inom, buntag o gabi'i human o kaon. And syempre, atong CervicCare Herbal Food Supplement. Makatabang para motultul giyod ang imuhang menstruation. Again, CervicCare, 2 capsules before bedtime. Mega Man Herbal Food Supplement para sa mga kalalakinan. Para astig semester, Mega Man ang gamita. Ug syempre ang atong Nance Liniment Oil. Sukad kani ato hangtod karon Nance Liniment Oil ang gihapon. Basta sakit, pamaol or tanang klase sa panuhot, Nance Liniment Oil ang gamita. Ug syempre ang gibantog na nga Nance Corn Coffee. Nga maoy na andan, kabalo ba mo ang ato mga katigulangan? Mas i-prefer pa nila ang coffee nga mais. Nance Corn Coffee, tungod kay mo kini ang sekreto, ngano nga magpabilin silang askil. Available sa mga butika. Ug syempre alang sa mga estudyante, sa mga medyo edad-edara na niya, limtano na, remind. Remind ang gabita para mubalik ang kalantip sa imong salabutan. And syempre, vitamin C. With tawa-tawa, protection na, vitamin pa. Kini ang gikinahanglan aron nga magpabilin ang imong immune system nga ligon. And syempre, sa mga kababayenan nga gustong ma-maintain ang kaaniyag, for glass and perfect skin, Alena Set ang gamita. Made of organic materials. Friendly kay sa imuhang panagway. Alena Set, available sa mga butika. O
Og syempre, alang sa itong Nuts Million Bonanza, simple lang ang pag-appeal sa inyong pagpalit sa itong mga produkto, selfie, sa butika, kundiin ka mo nagpalit. I-post sa itong Sensory Ate Arlene Facebook page o GPM ang inyong kasinatian pamasin. Kamu ang mamahimong mananaog lima ang mudawat 5,000 pesos, lima sa Visayas, lima sa Mindanao. Standby karon daw dalos sa suwatan pong atong paghatag ang pagtagad gikan kang Kath. Dinis syempre sa atong tulumanon. Sensory Ate Arlene. Ate Arlene. Kath, 20 years old, ugo sa Kabikulana, ate. Bata pa lamang kami, sayod na kami nga lain-lain ang among amahan. Upat kami ka managsuon, ate. Ang among kamagulangan naa sa iyang papa. Ug kaming tulo naa sa poder sa among inahan. Lisod kaayo ate. Nagawas nga kabus kami. Wa kami namat-an nga padre di pamilya. Sulod sa kong kasing-kasing gipangandoy ko nga makita ang akong papa. Tanang butang mahitungod sa akong amahan. Wa gitago kanamo ni mama. Ingon siya. Kung muabot ang saktong oras, nga amo na silang pangitaon. Makabalumi kung asa paingon. Pirmi isulti ni mama ate. Nakinahanglan. Andam kami kung unsa ang mahitabo. Para dili kami masakitan pag-abot sa panahon. Nakaingon ko ate. Ngawa magkulang si mama nga rika namo. Pero malas siya, ate. Pag-abot sa gitawag gugma. Gipanganak siya sa kabuas nga pamilya. Apan bisan pa man ni Ana, naningkamot siya, ate. Para mahatag ka namo ang among mga panginahanglan. Isip o sa ka single parent. Doble ang pagpaningkamot ni mama. Mabuhi lamang kami. Tuod man ate, pila ra may sugilanon nang labay pa ang mga katuigan.
Sa hinay-hinay na nagko kami ate. Sakit ho na ho naon. Ang mga pag-BIBI o pagpanglibak sa akong inahan. Si mama ilang himuong sumsuman. Lain ko naggawi akong inahan ate. Mupatulbi sa kinsang lalaki. Sakit alang ka na ako ang makadungog sa susama ng mga pagdaot ng tukang mama. Usahay mawadan kong pasensya. Pero pirmi kong gipasidan na ni mama nga dili mo patol sa mga istorya. O ako no kami makuha kung patula na mo sila. Busa naglikay na lang kog gubot ate. Ipalabay na lang namo kung unsa may among mabati. Ang importante, nanginabuhi kaming tarong. Tanan namong pagkatao ate. Dios gahan sa among mga silingan. Hangtod nakabaton kog hinigugma. Nagbulag, tinuod kami ate. Supak ang yaginikanan sa mong relasyon. Kay kuno, dili maayo ang background sa among kaliwat. Basin ko nagmaliwat ko sa kong inahan nga mahilig og bisad kinsang lalaki. Matod ni mama, dili na ko ipugos sa kong kaugalingon sa mga tao nga kusog muhusga, Ate R. Matod ni mama kanamo. Ang hinungdan nga nung managkalahi ang among amahan. Sa una, aduna siya hinigugma. In love kayo si mama. Apaan sa dihang nabuntis siya. Gisultihan siya sa tinuod. Ngaminyo ang lalaki. Mo'y hinungdan. Nagikuha ang akong magulang og tuwa sa iyang amahan. Samtang ako, ate. Samtang natrabaho si mama isip katabang sa panimalay. Biktima siya sa pagpanglugos. Apan ang naglugos kaniya, kauban lamang sa trabaho. Samtang akong duha kamanghod, nahimong ka-live-in ni mama ang ilang amahan. Apan sayo kini, mipanaw sa laing kalibutan. Mo'y hinungdan ate. Nagikaya ni mama ang tanang mga pagsulay sa among kapobrihon. Di ko malimot. Dunay usa kay gayo ni Ana. Adunay bagyo. Nagkadagan-dagan in taon kami padulong sa auntie ni mama. Nang hangyo, nga didto una kami.
mientras adunay bagyo. Kay lagi gikusok-kusok among balay sa hangin, ate. Nagpasalamat kami kay gidawat kami sa auntie ni mama. Pagkahuman, mibalik mi sa among balay. Apan tanan among butang, ate. Di na mapuslan. Nakita na mo, ate. Agisakitan pag-ayo si mama. Apan, gihinay-hinay na mo pagpatukod ang among gamayng payag. Para makatabang kang mama, ate, milarga ko sa Manila. Nanarbaho isip katabang sa panimalay. Ang kunon ko nga lisod, ang maong trabaho. Ilabi na nga daghan kaayo kog amo sulod sa balay. Pila ka tao ang musugo kanako. Usahay alas 11 sa gabiin ako makatulog. Usahay bisag alas 12 ng laba paghihapon ko. Kapoy. Pero matod ko, ate. Ang importante, adun ako'y mapadala kang mama. Uksa ko mga manghod. Ate R. Sa Manila, adun ako'y naila-ilang o sa kalalaki. Siya si James, ate. Og tungod kay butan siya, nakasabot siya sa akong kinabuhi. Og nahulog ang akong pagbati. Ngadto kaniya, ate. Usahay tagaan ko ni James pangpalit sa akong mga personal nga gamit. Kikabalo siya nga ang tanan kong sweldo. Ipadala ko kang mama. Og tungod tingali, ate. Kay gusto kong makumpleto ang akong pagkatao. Gipangita akong akong amahan. Nalipay ko, ate. Nga nailhan ko siya. Nasairan ko. Pulos na professional ang iyang mga anak. Pero matod ko sa kong kaugalingon. Basin, mamawi si Papa kung iya ko makita. Natuman ang akong dugay nga pangandoy, ate, nga mailhan ka gyud si Papa sa personal. Pero sayop ko sa kong ilauman. Dili ang pagkaamahan ang iyang tuyo nga rikanako. Di ay, ate. Aduna siya'y daotang plano. Di pamalitan ko niya yung mga gamit. Di pakaon. Migakos ko nga to kaniya. Sa pagtuo, nga anak iyang tanaw nga rikanako. Apan, ate. Gisaway ko sa paglugo sa kong kaugalingong amahan. Nagpasalamat na lang ko, ate. Kami sukol ko nga to kaniya. O gibaharan ko siya. Nga ako siya ipapreso kung iyang buhaton nga rikan ako. Niatong tungura, ate.
Misaad ko sa kong kaugalingon nga padalipdan ko akong pagkababae. Bisag unsay mahitabo. Grabe ang akong hilak. Grabe ang akong pagmahay. May pauli ko sa amo ate. Naguba ang ako pangandoy. Grabe ang trauma nga gibilin sa kong amahan ati R. Nagbasol ko. Nga nung gipangita ko pa siya, kasasilugdanan pa lang matod ni mama nga rikan ako. Dili siya maayo nga pagkatao. Sa pagkakaroon, gituldukan ko na ang ako relasyon sa kong amahan. Wa na ko nangandoy nga magkita kami. Ang ako magulang, aduna na siya'y kaugalingong pamilya. Ang kauban ko sa among panimalay, mao si mama o ang duha ko ka mga manghod. Apan ate, sa pagpaningkamot ni mama, may arang-arang ang among kahimtang. Medyo naanindot ang among panimalay. Parihas among kinabuhi ate. Kapilaman, maguba sa bagyo ug mga pagsulay. Apan aning kamot kay Ming, mapatindog kini. Ug salamat sa Dios tungod kay sa pagkakaroon graduating nako ate. Samtang ang akong manghud usab valedictorian o graduating na usab. Gigasa namo ang among tanang pagpaningkamot para kang mama nga mao'y nagsakripisyo para ka namo. Salamat usab sa akong hinikugma nga si James. Iya kong itabangan financially ate. Dili man dagko nga kantidad. Apan, nakatabang ka na ako. Dagang salamat sa iyong paghatag og pagtagad na akong sumatampo. Sincerely yours, Kat. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Kanimo Kat, sa imo babadangat imo suwang tampo ni aton tuluman nun sa Sensorly Ate Arlene. Lahi ang imong sitwasyon, pinasahi usaba imong kasinatian. Pero isa lang ang akong nasayran. Managlahi man ang atong problema. Managlahi man ang mga pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi. Dili ka lang magpakawala sa paglaom. Og padayon sa papakigabisog ni ini. Kayang lampasan ang tanan.
ating mga text messages sa atong 0975-447-3353. At yar, grabe kaway batasan yung amahan ate. Sakto siya. Iya na lang kalimtan nga doon na siya'y amahan. Salbahe siya nga pagkatao ate from Lenlen of Tagum City. Ate R, ingon an agyod ang nature sa tao. Kusog mo husga, okay lang nga mibalihin na lang sila ate. Aron sa ingon ni Ana, dili na sila makadungog o mga pulong nga makapasakit kanila o mga pag-BIBI. From an of Impasugong Bukidnon. Para sa letter sender ate, karon nga nakalampos na siya siyang pagtuon, ang kuno niya ay mga pangandoy o iyang unungan ang iyahang mama nga nagpaubo sa tanan. Dili angay husgahan ang tao ate nga kanunay pakyas mag-abot sa natad sa gugma. From Juday of Buena Vista, Agusan del Sur. Ate R, ang higihapong magpasalamat ang atong letter sender. Nga bisan pa man sa mga nahitabo, adun na gitao nga may mahal o bitabang kaniya. Congrats sa letter sender atin. Ang kong gihapon niya ihang kalampusan. From Rain of Aklaberia, Misamis Oriental. Ate R, para sa letter sender. May na lang kay wa siya na biktima sa way po angod niya nga amahan. Dapat yun na lang itong gireklamo ate. Kay kaduhaan pa unta siya una yung mama din siya na pod from Che of Cagayan de Oro. Ate Arluoy pod ang letter sender, dili lalim ang feeling. Excited ka makita imong amahan. Apan salbahis de kini. From Rick of Davao Oriental. Okay, daghan mo tatag mga text messages. Saman kulang naman ang atong oras. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let you see the beauty in life that's meant for you and me. Let us be one, so you and I can be. Thank you very much, Kat. Sa imo papadangat, imo suwatan po ning atong tuluman noon sa sensor li Ate Arlene. Tinuod ka na. So dilibot ipasabot nga managkalahi or lain-lain ang lalaki nga nahilambigit sa imong inahan. Husgahan ang iyong pagkatao. Tungod kay wa sila masayod og unsa ang pinagdaanan sa imong inahan. Og makaingon ko nga wa kay swerte pag-abot sa amahan. Sakto ang imong mama. Salbahe sa imong amahan. Apan, at least, matod mo maoki ni makapabuo sa imong pagkatao, gitry ni mo siyang mailhan. Og alang ka nako, tama lang. Nga kalimtan mo nga nagkaroon kag amahan nga susama kaniya. Muna'y pinakapait. Muna'y pinakasakit. Apan,
mo na giniingon, ayaw na lang pangita ang mga butang nga wala. Focus ay mong kaugalingon o ba kontento kung unsa ang gihatag sa labaw makagagahom nga nakanimo. Ikaw ang angay mo unong sa imong mama, sa imong mga manghod. Ilabi na nga, mutapusay ka na sa imong pagtuon. And salamat sa imong hinigugma tungod kay siya ang miunong og nakasabot kanimo. So you and I can be. Again, thank you very much, Kat. Sa imo papadangat imo suwatan pa ning aton tulumanon og manghinaot ko. Maangkon mo ang imong pangandoy sa kinabuhi. Pagabubuan ka mog daghang panalangin. Gikan sa labaw makagagahon. Kini si Ate Arlene Ayon, may nasalamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.